Human sa unang katuig nga wa pagsalmot ang dakbayan sa Lapu-Lapu subling mosalmot sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Si Luan meron din sa report. 2008 ug 2009 naangkon sa contingent sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang back-to-back nga kampyonato sa sinulog sa lalawigan ubos sa sinulog-based category. Apan pagsulod sa 2014 hangtod 2019 wala na sila misalmot sa sinulog. Karong tuiga, subli silang mobalik pagsalmot ug ning higayuna ubos na sa free interpretation category. Masaligon ang artistic director o choreographer nga si March Mandal nga sa ilang pagbalik karon malangkat nila ang kampyonato. New concept yun ni siya nga amog yung grabe yun among brainstorming ani. So kani para sa kabataan nga kuan mahilig sa kuan basta angay lang yun nilang kuanon kay makarelate yun sila sa among gipakita kay para ni sa kabataan ug mga idaran. Mga tinunan sa Paho Elementary School ang milangkob sa mga dancers samtang mga tinunan usab sa Paho National High School ang mga propsmen. Mato ni Mandal, daghan ang mga angayang atangan sa ilang subling pagsalmot sa sinulog. Gawa sa maayong performance, atanganan usab ang ilang costume. Gikan sa 2004 hangtod 2011, ang contingent sa Lapu-Lapu ang nakalangkat sa Best in Costume. Grabe karon ang among pagpangandam tungod sa suporta nga gihatag sa city government headed by our city mayor. Tungod sa suporta nila amo sang ipakita nga ang among gidubli po namo ang among suporta or triple ang among paninguha para sa among syudad. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.